Kutsi ni Maris, patay gini ron. Hello mga bay. Nami karon sa hello. Alejandra, hi. Di lagi mo kakuan. Di inyong mga patos in taon ang kutsin Tita Maris. They're waiting for us. Wow, Alejandra. Halita mga Alright, daghan kay mga flowers diri. halita mga Mangita ta. Inyo ang mga tiil agay. Siyempre, daghan kay mga fresh nga mga flowers diri mga bay no. Sa Wow Alejandra. Magyod. Dia kuya picturean ka dia kuya dia tindog dia. Kuha po na imong kuan oy lain na budan oy. Kuha si mong naong ba? Ano ko? Dili makita kay naka-video ni. So mura to. 20 pesos ang entrance diri mga bay. Mahala, mura. 50 pesos na. Mayan yung picture-picture. Siyempre. So mo ni ang mga fresh na mga flowers nila. Wow, Alejandra. So dara mga bay. Wow, pakul. Mana ko? Wow. Mga fresh na flowers. Uy, unsa mo na? Mhm. May kalabo. Dili mga mayana. Mga fresh na mga flowers mga bay. Very fresh. Kini tambal na lang kini ma'am. Mayana lagi. Yung tiil taon. Tingla po ka. Dari ka sa Elefantia. Liya. Ya. Di kaya kay nindot tanaw niya. Kita kay ang Wow Alejandra. Na. Kuha imong naong, imong ini ba? Sa baba ba kaya para makita nimong naong. Uy, kahiun lagi ko. Oh my God. Saan na lang ni Ron? Ano mga fresh na mga flowers, mga bay. Ito na sila. So now I've come to you. Puso saging mo diha, puso saging. Puso saging. Nadaghana puso saging. Uy. Wala gini na kuha na tubaa nga mga guwang naman. Guwang. So dara mga bay. Ang view sa Wow Alejandra. Alright. Mga fresh na mga flowers. O lagi. Mag-video sa ako dari. Dara. Mga fresh nga mga flowers. Dayon. Tuara nindot unta ko'y walay ulan. Pero giulan man mi. So, unsaon na lang. Nindot unta ang mga views. Nasa sa kaaning tubig nga nagtubod. No, nagitaron. Unsa man ni siya nga kuan kuya prutas? Ni yellow. Ni yellow ba unsa ni nga fruits? Fruits. May fruits. Or bulak ra na kana. siya oh. Wala siya. Unsa man? Ambot. Assignment na lang niya pakuan pa kana-kana pa ka pa. Kung kuan niya wa de ambot de ito bag. Haka. Nindot kayo. Buksong mo to dire, disgrasya. Dili pwede mo to. Kasunod lagi itong motor dito. Kutsi lagi kaso lagi ala. Ang motor, gani ang motor to Lagi. ay. Buntod kay niya lugsungon kay mga bay. Grabe ka lugsungon. Very good ma, kung kwan, wala ni tubig.
Segunda dan primera. Entrance. O bakit ba kailangan pang umalis? Buwaka ni Alejandra. Ara mga bay. Alright. Nya. Sa pikas na ay island. Nasa na island sky. Island in the sky. Di ay. Island in the sky. Sakay na adiha no. Grabe si Tool. Ha? Sakay na kuya. Lapo kay mong chinilas. Ha? Wait, Buwaka ni Alejandra. Sakay na kuya third. Di nagkikita lang paabot. Bakit ba kailangan pang umalis? Wala pa. Kumplito na mo diha. Na diri mo ulan dito ang hangin. Kapay ulan. Ano tayo mag-ulan na? Kada mo bayad rin ba? Isa man yung ring farm. Napi farm dito kita na. Naya na, ikaw mo awit. Last time mo ka Nagahagdan-hagdan na. Kulang ko ba? Hangin na kayo. Ako kayo. Alam ko ba? Ayos ka. Di ako ikunit.
Islon Ramadan. Mislo. Sadik. Mapitaban. Mapitaban sadik. Ada ayun. Islon. Ada sukul mo katir. Oh, syukur katir-katir. My friend. Gani, inay na. Berasam na siya. Para di yung advance na. Alago. Ay, alago. Nay anak goodbye. Siya na dito. Ayun sa kalsada din. Mga anak ta dito. Ay, balo. Puntaran niya. Ay, mas kanino pa dito na ko na toy. Di ba na pupuwang slide? Ano? Kanindot pa sa biyo. Palo. Kanindot tanawon. Na anak ko na si kuya na. Lupa na ko. Lupa niya. Dagat eh. No? Wag ulan din he. Bay, gumagabiyahe gini bay Pat- sa kay na magag-auto tapos tukoy ko mo sa imong mga magkuya bay. Oh, Ara kanindot gid bay. kanindot. Dito lagi ka sa pikat. Bang mayabong dito. Hindi mo gamutapad ato. Huwag mo siya dito. Diba? Sa ginang bukin ha. Laway. Nagkabuo. Tanawa? Kato kung gusto, kato kung upaw dito. Pasti lang natangang sa ginga. Ay, man to dapet. Lo. Drive. Ari na po babay, di. Ari na po babay. Ini inday. Aw, sa ako to gaingon. Ngano mo may ulan din he? Dito ko sumang kadyo. Murag dinaog-daog mangita atong panahona. Bis nindot kayong biyo, wa na inong takas picture dito. Kay kasi kig uwan. Diniwa na hinoy uwan. Para sa muka gid. Siya lang ba si Ton? Nindot malagi ang view dito. Tanawa, oh, nagauga lamang. Nauga na yun ang basa, no? Na, ang panuot ana. Patay. Ugma nagi mamagot ene. Balan pa lamang ingon ani sitwasyon, magdala lamang extra t-shirt. Dala magringkot. Kung kay balo batang muuwan di ay. Na si Lolo, ohain ka ni Pado. Lo, Kuyog ni Lo. Murag mananggi to. Magbahon mo utotron. Huwag na yung nagtalikod are. Delikado man nene. Ako din, mama. Aw, tubaga, inay akong gilabay kay baho. Kamu hangol pug kayo mo punit-punit pa bugin niyo. Very sarap yung crap. Ay, labay na gana. Iba, kandang pa yun sa tao. Vibrate sa... agi tuyog ito yung ato no nga mag-vibrate. Mapapukaw mo muna sa dresser nga natuka. Oo nga, nagkuhan na, lugsungon na ba no? Nakasuway kag drive ikaw ra dire. Wow, uy. Delikado Ano na siya na siya na. Ay pag-drive dito ah. Ingon siya? Kulisod ko pasali dito Central Highway. Mga kuan lagi din he, mga professional driver gid ang pwede ni ining dalana. Si Papa, ikaw sugay mo. Eh kung papa kusog ni kay mo drive ani? Sige magliko. Seatbelt, Ngunit kay yung Papa, dati. Seatbelt mo tanan. Gahi ka. Ay, ikaw yun. Napapaspas siya.
Wa may inkwentro mo to nga paspas kayo. Kinana dagot sa barko. Pumintay mo kung atubangan niya mo. Ano man na yung papa nga, fight man kayo siya mo drive, nga barko man iyang gisakyan. Kay nagkuha na luya na siya sa barko, mo ni nasa yuta siya patutoy na siya. Di, patutoy. Lagi sila. Paturado. Paturutoy ba, patutoy. Sa kabuitis, manigiri na. Yeah, avoid this ni. Mga vibrate na sa... Puriza. Narungog. Narungog video ang iyang manok ha. Manok? Isa man siya lang man na diha oy. Oh. Kato dito kilid siya buto. Iya manukan. Nalikuan siya. Ikaw. I-mention na to. Oh, shout out. Shout out na ko si Sir Alan oh. Salamat gid sa ilunggan mo si Ton. gani ha si Kihoron. Aron ilunggan naman gid ya. Shout out siya ina nga. Salamat Oh. sa riding. Salamat gid sa riding Sir Alan. Tanawa ma. Naot nga dili lang karon kadaghan pa sini. Sir Alan magamping ka gid kanunay diha ha. Dahil ini kauli ni mo dinhi magbanding gid kamo ha. Kuyoga pud mi. Kamura. Kuyoga po mi Sir Alan ha kay manglaagan man kayo ni. Pero wa lang gimi sakyanan, puros tinilas, patos. Muni nga makisakay na lang gid kami kanimo Sir Alan ha. Lamat gid sa ride sa tanan-tanan. Amping ka kanunay di akong hain ka manhimutan karon. Kikilig lagi ka mo. Maapil mo puta. Asa mahimutan ka ron. Kung hain ka manggipadpad karon sa kapalaran magamping ka gid ya. Ay, naalaw man siya sa tungaan sa loud. Kung hain man ka mo. Oh. Regards si Mamaris. Regard lang ang higala na mga gwapa kayo ha. Regard lang sa imo. Sexy. Si Mamaris. Comment mo siya sa page. Ingon siya nga kinsa man tapat nimo dai dalaga pa na regards ko. Nag-comment. Isa. Iyang kuan Sir Alan. Comment eh. Ang comment, ngutana siya baki sa tapat niya mo dahil dalaga pa na regards ko. Ang comment niya, ako yung pangutana to. Oh. Ingon po kuan ini yang reply ba reply. Ingko di koy. Kugilis. Okay, lom lang gid ya. Usa man na sige pamalo. Ani signal deh. Wait, Ay, wait. ba dili kay na signal. Tulong laway ka dito. Nana nagting pusot naman. Ano wala man ulan din he. Ato na ni undangon. Yan. Asa gani ni padalong, madam? Malambay. Sa Balamban? Bukid sa Balamban. Wala man kung ulan ni Ray, oh. Man ulan din ni oy dito sa Strawberryhan Farm. Ay giulan lagi kami. Kabalo ba siya maglaya ta dito? Kabawagin silang mamulsa gimi strawberry dito. Mo nagigulan sa ame. Anak yung bilang. Dito tao. Ayaw, dili ka sugat. Dong sa baryo wakwak. Bari wakwak. Oh, nabi, barangay wakwak din. Dool na may mga bahay sa barangay wakwak. Murag mga lupad ni kita ning karong mga sunatahan no. Tinoy bitaw na. Barangay ungo. Barangay umo. Mga anak nganong mga anak man ngalan. Dili tinuod na. Kay dagan mo. Nasa barangay Kwanggol niya. Tinuod yun dahil umo ba? Oh, Mao ba? ungo. Mo ba? Mana ini pista dong pista kay butangan mga krus mga dali. Patong sa ito, mahal adlaw nito? Oh. Oo. Si Mara- Tinood gina. Dagang kay kuros din eh. Ani? Oo. Oh, tagahapon. Ngani ngano man na?
Karon lang ko Gawas kadumong mo anak. umo. Kani mga krus na ni. Unahan pa. Unahan pa na. Ay mga krus. Ay, balik sa uli na ay mga krus. Mahapon na na. Oh, mga Ay, nakakita ka. Bang, vibrate na. Kaligis na gusto ako patay. Okay, pasok lang. Kuan ka nang. Late naman kayo ito paniud to. Mag-alas 2 na. Asa ba ang Wag ulan diri no? Lagi. Ngano man eh. Gawas dire ang imong suka. lagi? Gawas mo si ko dire. Anak ang Ikaw ka makasuka na. Ay, murag nga ini gawas dira. Pag na yung utre ba? ikaw makasuka ka na sa layo. Una lagi sige lagi suka gali. Ang layo. Ah, gara agod ani. Katong pakunan. Labon dito sa strawberry farm. Wa, Pero ang vlog mo ina. nga buntod man ka ito. Yung Layo. ngayon. Okay. Tingnan, Bernit. Oh, Dire wagi ko na lipong. Dire sugod sa lapu-lapu. Padulong sa Bis mga. Gabriel anong bintana nangalipong na noon mo. Nakatugan niya. Wala niya. Dapat sa kilid mo sila. Gym, ay gym. Baskitan. Gwapa kay ilang ko ano, basketball court. Naanami si Kihoron mga bay no. So, pasensya na mo diha o tora. Mo na akong giingon si Kihor. Tusok sa kuan. Sa krus. Na din nagsunod sa tuloy yo. Natuloy oh. Nakahapon na, nakahapon. Natusok ang krus sila. Napa dito na lang. Tuburos. Aray, medik nila, medik. Upad rin dito. Nahapit mo, igbalik ha, lainan taka o fruit nga ice cream. Aw, sige. Strawberry. Ah, kato tag-iya sa strawberry farm. Yati ka. Yes. Ang buhat sa sila ice cream, strawberry flavor. Ako kay Oh, Pero kung musuot tadi sa strawberry farm, pwede tadi ang makakaon ng mga strawberry. Naibo nga karon. hmm. 30 ram na, 30. Ready? Ah, 20 ram mo. Saan nga dari ko? Pastilan, wa magiuwan din yung lapita. Nga naman eh. Ready to try. Eskwelahan abaw. Dito, dito dai kala. Vito Elementary School. Asa? Dito ini. Dito lang kayo. Ah, dry, ubos. Ditaw. Kapag Ditaw. Mga gwapa mo mga balay diri oh. Sarado, abog. Sarado abog kayo. Kagabi eh dyan. Lahat ng bitanan. Okay. Oh. Mga tungag oras pagita si Kihor mga bay. So sakay lang mo diha ano. Amot ay kanang Sabak-sabak lang ta karon. Oh, tora. agay. Agay, agay. Lalangga mo pala kanin ko. Asa lagan? Lagan ko ito di. Wala magparot. Dako. Agay ba mapaakan kay mahimo na sila pinato. Takdan ako. Dasyon Napalanggam-langgam ra na. Better di. Magay niya sa ato pa. Ako ipako. Ha? Ipal na siya. Yan ang Ay, pakura. sunod. Lasangan mo gud ni no. Baat. Kalasangan mo. Sa ni si Nicole. Diyari na nakita. Buwan nila. Kumapit yan. Ang mga kong bibig. Kal, diyari na nakita kal. Naan pa. Si Inji na ginamilam na hadlok na na. Ungo. Kung nadrop ko. Tay pantari. Nakapito na to. Masay. Tay pantari o duha ka buok ko. Araw. Speaking of tari, kasakit-sakit lang na sindugan. Pildihan man. Pildi ron si Smil.
lagi waterfront to ako. Naluya sila malubi dire o piti ka. Di man unta malnuris wagi bunga. Mayong butong bay. Mm. Wagi mi kakaon sa imong sa ito. Itong biskuit ba? Singa, mango float. Imong gihangyad sa mong tubangan, wagi natandog. Ah, itaga. Giingon bitaw ko nga, gaingon bitaw ko nga. Tagsaan. Kaunan ninyo, wag boy lami. Tanaw ko sa Ay, lami. Wala man. Hadlok man ko. Tinood man ko, way lami. Sa may gihimo. Kasi lami man ato nag-order. Okay ka. Kulangan mo siya cream tea. Oh, Ako'y mo himog mango float. mala kayo ang kilid, wagi ka cream. Nami man na siya ikuan katong i-mixer ba ang I-mixer bitaw gid may lami. Oo, kay mura siya ice cream ika. Kana. Di, ingani ni siya day. How many times bago kong abot, how many times na siya nag-ingon nga ate ko ay ko kanang neighbor nila ni Simo ba na close friends silang lani. Mm. Nawa ko mag-expect nga si mao din nagibaligya nila ni isa ate kuy ko mangguplut ko na nagnegosyo dai kan siya. Oh, kunin ko ay yamat ang mangguplut gikan Cebu paingon karkar. Yan dalhon. Mm. Sus karon ingon ko asa man mangguplut nimo? Agoy kay na mo ko nadunggan hiring na nako dire. Si Simo nagtinan-away rami. Kang kuan day kuno na kang wing-wing. Muni mo na kay si Simo kay wing man siya. Ice conversation lang mo. Oh, ingon man si Simo. Siya di nangita ra ba to si wing-wing mo. Mukaon ba ko kag mangguplut? Ingon dili ko. Anak din ko. Tapos ingon din si Simo. Siya nga ako lang tong ingnon nga di ka mo kaon. Nya sige ka pong balik, ingon anak. Wag di man ko madanig mangguplut gyud. Sa tinuod lang. May papakanong kong mangga. Sa barangay wak. May papakanong kong mangga. Ay na apil lang ang flow. Sige, mana. Grabe nang kasikiho ari dapita. So, nangalipong na itong mga pasahero, no? Itong mga viewers. Hello na lang ninyong tanan. Layo Og, pa dai. daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa ato ang Barangay Forum. Aw, siya lang si Tom. Barangay Tagay. Daghang salamat ug ayo-ayo mo diha kanunay ha. Oh. Pag ayo